Pasudlon kuno kanila. Ha? Pasudlon kuno ka pero adto kay butang stisa to. Batay dagda! Batay dagda! Adto. Batay man mo. Right mga boss idol. Salamat kay sa inyong suporta mga idol. Ato na itong bisitahon si Migo Kulapo na mga idol ha. Nya before sa tanan mga idol, ato sang i-shout out kining akong mga nagpa-shout out mga lods. Id Amahan from Davao City, shout out nimo Id Amahan from Davao City. Antonio Villarais, shout out dol. Joseph Cantel from San Fernando, salamat nimo dong. Og ni Irma og Sael, silingan ni Kulapo sa una sa Mundos. Og ni January Peñalusa from Liti, shout out. Akong brad si Tol Ungab og si Tol Berido. Og ni Ma'am Aileen, shout out ninyo ma'am. Ni Moises Platon og ni Ma'am Colleen, hinaot nga okay na ang imong love life Ma'am Colleen. Kalimti na ng mga uban di Ma'am Colleen mga problema. Alright, my Clint Braille. Oh, my Clint Braille. Og ni Dinoy Pantuniel Jones, Sangri Joseph, shout out. Brad Adel, shout out nimo Brad. Inday Joy og ni Inday Ganggang, shout out. Og ni Jupran Sulatorio from Manila, shout out nimo Lods. Og ni Nelson Dukay Salvado, right, shout out ninyong tanan. Kung napatay pahabol day. Ni Lord Ripas Edward, shout out. Noel Barriento, shout out nimo Lods. Sandy Anyasco, John Ray Durens Raffles, og ni Rinan Zerna, og ni Sabrina Bigonti Naglanana Masbati, lumad nga taga Bohol siya. Og ni Ilustrisimo Pinghi Gilik, Brambugo, shout out. Og ni January Peñalusa, shout out nimo idol. Og sa atong sponsor mga lods, ato tong dadag pagkaon si Kulapo nga to mga idol, nay hatag ni 310 pesos from Boss Idol Ernie Kaintik Lilibius, shout out nimo boss. Salamat kay boss ato tong dadag pagkaon mga boss aya. Ato tong taga-Kulapo mga idol kay naay gihatag ni Boss Idol Ernie Kaintik Lilibius. Salamat kay boss, salamat kay si muhang gipadabos diri sa among Gcash. Thank you kayo mga idol, thank you kayo, salamat. 25 no. Balik 100 sa. Oh, kaya kung dato na akong amigo Kulapo na ako akong palitan ng pagkaon. Daray na bayad. Nana say sauce? Ay, gravy na lang. Okay, salamat. Og syempre mga idol, natay gidango sa Kulapo mga idol. Di lang to plaganon mga idol kay hubog ito sa Kulapo. Kulapo Philippines, baka naman dyan. Moment later. Ay, Dumpling Master! Sundok. Ay, dire! Unsam ni kumigoy na. Subarag man ako migo Kulapo. Sabi na migo! Dito kita nga naman kapon. Bura, usakal ni sam ni. Kumon na kong mata sa kong kamay. Yawa. Kumo ko ng batas. Ano? Ubog mo nga. Ubog init mga ni kayo. Ay, klaro ni Mayo, kay klaro gyud. Sayo Ano, bahala ka di ay. sayo pagay kayo. Way klaro at tamaga mo to. Kanang kahit siguro, way klaro. Sayo pagay kayo, hubog na ka. Yawa mo no. Kadi mo ka naginom. Way, day, sunod na nagpasubay mamba. Nagsurvey. Kami may pan. Hoy nakistorya mi sa kuan. Yeah, Nagkastorya mi sa kining yeah. barangay. Oh. Naka adto man ka ngadto di ay nya. Nakuyog kuno kanila. Am kuno kay klaro mahadlok mo kuno ka palarmahon. Mahon sila may pa hadlok pala almahon. Hadlok. Inaw, panggay may. Lo. Hadlok. Wagi. Oh. Ingon siya nga hadlok man si Migo Kulapo. Inalagay panggay may para mapusas ko nimo. Mapusas gi ka na kung mo. Oh, hawa na ba? Na uhaw na zaga. Uhaw na zaga. Paan ba? Pasudlon kuno kanila. Ha? Pasudlon kuno ka pero adto kay butang stisa to. Batay dagda! Batay dagda! Adto. Batay man mo. Kung dili ka adto sa
loader kuno ka ato mingkap. Ika loader ato ka loader kuno ka ba? Ha? Loader lang ka. Ay doon na kanang matila diya. Tila na. Wanay mga buot. Wanay mga buot. Kuan kining sa Kami may bangit. May bangit. bangis kuno nga niana nga kung pasudlong ni Eskulapo. May ako'y pabatayon na tisa to. Pabatayon ako agta. Kung kuan sa ka kuno ka, kuwang kas training wa kuno kay Kuha training. Sisingan. Kuha training. ulang kuno kas training ya. Insa nga kung kuan sip training nga lang nagbalik siya. Kay bawo kuno kag arnis, kay bawo ka nang arnis. Andito. Baw. Sa ko no. Katong tinudluan nimo, masay masunod dyan. Ay. Gamay ra kay ko kung gitudlo nimo. Mo dyan ang sunod. Warrior magani kung migo Kulapo. Sayo paron? Sa rasa? Unsa rasa dia? Uga na kayo. Init to. Gapon? Okay, bugan mo gapon na sad. Daling lang. Higda mo kayo ko. Pero, bungog. Nabungog ka? Bungog po magkakaroon. Wan, koyog pa tong surbiyor mamba. Among panan na ipahawan diya. Pila namin nahurot ninyo ron? Wapa lagi o daw doon. Barag tot scheme gani. Ika man ay magbuot nun nga. Barag tot scheme. Gawawan na ano. Takilid na Kulapo, migo Kulapo, takilid na. Kanawa, takilid ako. Hapit may gamdagma pag ato na mo to. Anang kuan, yanang katong si tawag ato eh. Adto lang na siya stisa to. Tabangi ko para maka ladlad ko. Unya inana permente ka mahubog dito. Saon mo pag-alarma nimo? Umot pa mong ganini ang tinudluan ni mo ay masunod. Unya inana o. Unsa pagdaga nimo kay bawa pa di ka modaga na. Kutkan pa kayo ni Siro? Yawa barag wari ko salig ani gyud ba. Kuan ko ng Kulapo kay bro. Kuan man kining palarmahon basig manguan na mangulatay na. Laps. Wa magay ko trabaho to. Wala kay Kami may kuan na wa pa mo ginising ma'am. Purdoy. Pordoy. Ya, ang katong yata gapon nimo palitan nimo og bugas. Nan anak na ko, nag 2 kilo, angay. Mayo kay palit nimo og bugas. Ya. Ya asa mo yung anak ng eskwela? Na ko si Dante, hindi na may mong way kuan. Ang kong panyag, akong bright nga anak. Nade kay bright nga anak. Liwat samahan. Segunda nako. Kapag eskwela nimo sa una, unsa may kuan nimo kaning na-honor ka sa una wala sad. Honor oy. Yate. Libog naman gani ko may bugon. Sao nang uwat. Pabitaw ingon sa ana si kuan nito nga kuan kining okay man sip sudlon siya pero adto lang siya stisa to. Ngano nga tom kay butang stisa to? Dito to, dapat tayo na ko umo. Ang ganahan ako kanang sport, kanang nay alarma ba? Bagay yun. Suga ko bigo. Uy, ang kanang pag-alarma dilim na sumbagay. Imo man na siyang usayon. Kay ba ka mo usay? Bebe. Kanang na hindi. Oo. Gaway na dito. Na panon. Go. Dali mi go kay kuan na yo. Coba ko kinsama ka. Kuan na yo, kuan na mi go.
para makahusay daw. Palag. Paksit na yun. Isuga ko Migo. Hoy, unya kay kanang kuan kaning tanod ta maximum tolerance man di mo ka mong lata na. Di mo ta mong lata na. Ang tinudluan nimo sa una. Dito ba kustisa? Yang nakamuan nimo ato kay kato ato gigukod. Gibanto ta. Gigukod lagi. Lagi. Baga na. Di ba? Okay, resulta. Gigukod na to nya. Naam ka pinakaluyo pertin mahinayan mo dagan. Napandol man ko. Okay, klaro. Wagi kay klaro. Ningon to, dagat mga viewers ba mingon nga. Sir, unsam na si Migo Kulapo ni mo sir nga. Sir, mo dadaan ko nag Kulapo da sir. Maria, ako tong kuwara ko tong Kulapo dong. Na dito dong. Natoy sudan dito kuan. Puso. Ayaw dia kini mo buto dia. Ala kini mo buto. Ikaw. Kana akong yatag nimo. Puso na siya og kuan, puso og kining sudan. Manok na. Sudan ba manok para kaon daan para nga maulian ka. Wani hilo, sir. Ano sama ka? Sama dito ta sa kuan natigba ka? Wow. Nangutan na lang ko. Nanigoro lang ko. Di dapat na i-training kag kuan kining katong garuti ba? Ang katugi pa sudi, way buot. Ano man? Buot pa. Okay. Wagi pa sudi. Sinay mga kay mudagan. Way kuan. Ya karon lagi. Kami padagan na. Karon lagi. Bata magunitan. Ya karon lagi kay pagtangas mo hapit mi kam dagma. Saon bagi. Now magigan. Ma'am dito. Wa kay duty deron. Kaya taon sir. Taon yung applyanan sir. Mo lagi pa-applyon ka dito pero ato kay butang stisa to. Di lagi ko unsay batayan ako ungo. Ang ganahan ako reskundi. Ya. Takos. Unsay gamit ako kamot. Nya. Kaya nang apyugon kayo. Dos, nung sa mga Sikati ko na sir, mga Dapat ka ba ka mga rati kanang martial arts? titingan no? Titingan ba? Yaw. Kana ba kuan kay kining magka ana to ito mo. Ubuan pa nako, ubuan pa. Ingon na sa Katidahan pa nako. Amar ana ko na be ana be. Wala na wala. Kata unsa man to itawag? Unsay tawag ato? Unsay tawag ato? Kata to. Ha? Unsay tawag ato? Tuta. Okay. Klaro kaon ni Bigo. Kaganak gusto pa yung Kaon nito kay kaon na ko andi aw. Kaon sa. Daghang ka gusto pa lugod. O na ni puso na ni kuan. Kaon dia. Nana itong kuan ito ingo. Ato lang na siya stisa to. Sir oy. Pantay kita, ang problema lagi kita matayon ako dito tisa to ungo. Ang ganahan ng koresponde kanang away ba? May kuhan ako. Iya kung sige ka hubog, magsige ka hubog nya. Sige po. Respondihon na kagubog ka. Sao man na? Sao man na respondihon ka magbarag-barag ka nga to. Wala mahimo. May lang naingon nga ikarga na yung ato sa loader apil karga dito. Ato na ko kay ato na kami ko. Napo koy alarmahan. Saon man nga ugan man kay ko. Kana gani naigibutang dia unsa uga kay ko na ra oh. Ay ko lapo dia. Hawon kayo. Oh. Nara dia oh.
Arabarag naman ka. Usa ka buok. Saan di ay? Mahubog ka. Mahubog. Ya, trabaho pa ka. Perminti may mahubog. Ako ani teritoryo diri. Unya, unsa pa mahimo nimo? Ha? Ug mahubog ka. Bangis kayo eh. Bangis ba nga? Wa makita sa porma. Atayag na ako ni Mato na ko eh. Dol. Ato na ko. Ato na ko ah. Then, Ina kong balik dere kay bangis mo kay ka. right. Bigyan eh. Ina kong balik dere bangis kay ka. Paboto lang di ka dito sa presinto Jis. Para pagpusan ako. Oo. Then, Oo. Ako inos gopyo. Ako. Tabangay ko ba? Itong akong ikuanan para makasuod ko. Lagi. Ako bitang istorya dito sa Sir, ako sa nang-obserbahan si Kulapo dito sa Tisato. Sir, kay Ayaw ko pabantaya dito. obserbahan pa man ka. Bahan eh. Kato gito. Way buot. May kuan. Sige magkuhan. May magbugunit. Pasakto pa. Pangamot. Way ayo. Kaon sa kaon. Ara ko kita. Ani. Walang mo ato. Way kuhan. Ikaw anda. Ato na koy. Dili ko magdugay migo. Ha? Kato Okay. na to kita. Kato ako. Gipamraygan mo ha. Kinalan matuman yun ba? Ha? Ito ba, dinakpan ni mo? Pao. Sa mo pagdabi, aksyon ni ko ko basig maunay ka or maigo na yung mga kauban dia. Oh, asas. Asam tayo ko na apto na bandong dito. Ikaw. Ito ako, gipamrayag ni mo. Sige. Ito na ba birthday na ko? Ano sa may birthday nimo? Ito lagi. Wala ka kibaon sa kano sa imong birthday. Baby. Tarata. May kuan. Sige. Oh, sige. Mara to ako, gipamrayag ni mo. Sige.